Gusto sa Dios mga igsoon nga walay bisan usa nga mahimulag kaniya, mao kana nga dunay mga pasidaan ang Dios, dunay siya'y mga giya sa atong kinabuhi aron nga kita dili gayod mahimulag diha kaniya. Ngani mo kana hinungdan nga hangtod karon ang atong Ginoong Dios nagagamit sa iya mga alagad, sa iya mga magwawali aron nga dunay mo padayon sa pagpasidaan ug dunay mo padayon sa pagpahinumdom. May tungod sa pulong sa Dios aron nga tungod niini kitang tanan madasig sa pagpangalagad ug magmalahutayon sa atong pagpangalagad sa Dios. Tipik pa lamang kining bahin sa atong mensahe ug ania ang kinatibuk-an. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa 24, niining bulan sa Agosto. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kadalas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAA Perigio Sagay. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Sa akong Facebook account o sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa akong awit nga din giuluhan na tao ko. Dala o kapangkagan, giati man ko sa kung ginikanan o bansa tabang sa kahitasan. Imo ko nga gitabangan, bisan ako dili angayan, gitagbo mo ang panginahanglan. Og imo ko ipanalipdan. Usa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, O Dios, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka, kaayo ko nga di
pasaylo sa tanan ko nga kasalanan. Ang bulingon ko nga kasing-kasing di mo kayo nagihugasan. O sa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, o Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka kaayo tanyag mo ang kaluwasan sa tibuok nga kalibutan. Kay gusto ka nga kami di silutan o makaangkon sa kasiguruhan. O sa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, o Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka kaayo Ginoo. Busa daigon ko ikaw, pasalamatan ko ikaw, o Diyos, kay maayo ka, maayo ka, maayo ka kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka kaayo Ginoo. Kay maayo ka, maayo ka, maayo ka kaayo Ginoo. Natao ko, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o ala na usab nining ato mensahe. Kun bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Hebreo, Kapitulo 6, versikulo 7 hantod na sa versikulo 12, giingon din eh. Nagpanalangin ang Dios sa yuta nga musuyop sa ulan, nga mahulog niini o nagpatubo sa matanom nga maposlanon sa giandaman niini. Apan kung tugkan ang yuta og mga tunok og mga sagbot, wala kini kaposlanan og tungluhon kini sa Dios og laglagon pinagi sa kalayo. Apan mga igsoon, bisan kung nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga naa kaninyo ang mas maayong mga panalangin nga iya sa inyong kaluwasan. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa pagigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon pagtabang sa inyong isigkakristohanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtapol kamo, kundili manig-ingon kamo ni atong nanoo o nagpailob o busa na kadawat sa gisaad sa Dios. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kinisumpay kagahapon o sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan pasidaan aron dili mahimulag. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit no namong amahan Dios nga balaan. Ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain na sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo karon. O Dios, ani ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Hebreo. Ablihin na usab ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong arong as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong mahal nga kabubuton. Og akong giampo Dios nga ikaw magpanalangin sa makatawhan nga nahimong kabahin nining among bulaton nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Panalangin ni usab ang makatawhan nga nagpaluyo sila mapag-ampo nga ni kanako og alang nimbulhatuna.
Panalangin ni usab ama si Bianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw. Amahan dalay kon ka sa walay katapusan. Salamat sa imbaga maayo. Sa ngala ni Ginoong Kristo. Amin. Ang ato minsay karong makaigsuunan kinisumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan pasidaan aron dili mahimulag. Gusto sa Dios mga igsuon nga walay bisan usa nga mahimulag kaniya. Mao kana nga dunay mga pasidaan ang Dios. Dunay siya'y mga giya sa atong kinabuhi aron nga kita dili gayod mahimulag diha kaniya. Ngani mo kanay hinungdan nga hangtod karon ang atong Ginoong Dios nagagamit sa iya mga alagad, sa iya mga magwawali, aron nga dunay mo padayon sa pagpasidaan o dunay mo padayon sa pagpahinumdom, may tungod sa pulong sa Dios aron nga tungod niini kitang tanan madasig sa pagpangalagad o magmalahutayon sa atong pagpangalagad sa Dios. Nanita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Hebreo Kapitulo 6, Versikulo 7, hantod na sa Versikulo 12, giingon dinhi. Nagpanalangin ang Dios sa yuta nga mosuyop sa ulan nga mahulog niini ug nagpatubo sa mga tanom nga maposlanon sa giandaman niini. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 7 gisgutan ni Apostol Pablo nga ang atong Ginoong Dios mao ang nagpanalangin sa yuta pinaagi sa ulan. Ug pinaagi sa ulan nga panalangin sa Dios ang mga tanom makatubo ug makapamunga sa mga maayong bunga. Ngani sa panahon sa pag-ulan, ang atong mga kaigsuunan nga mga mag-uuma, malipay sila, kaya ang ilang mga tanom makatubo na o makalaom na usab sila, nga sila makapupo na unya sa mga maayong resulta sa ilang pagpananom. Pero gani kung mag-init kanunay ang panahon, unya mangliki ang mga yuta, looy kaayo ang mga tanom, mga laya ang tanan kauban sa mga sagbot. Og ni anang panahuna ang mga mag-uuma mahimo magul-anon ingon man ang makatawhan tungod kay kun ang yuta dili muhatag og maayong resulta makulangan kita sa pagkaon og gutom ang atong dangatan. Mao kana nga kitang mga tao nagagad kanunay sa panalangin sa Dios busa angay nga kita kanunay modangup ngadto sa Dios sa atong mapag-ampo aron nga kita dili pasagdan sa atong Ginoong Dios. Matod pa, nagpanalangin ang Dios sa yuta nga mosuyop sa ulan nga mahulog niini ug nagpatubo sa mga tanom nga maposlanon sa giandaman niini. Ang mga tanom mga igsuon nga gipatubo sa Dios maposlanon kini alang sa giandaman niini ug ang giandaman niini kitang mga tao nga kumakaon gikan sa mga produkto nga abot gikan sa ato mga kaigsuonan nga mga mag-uuma. Kini mga igsoon nagapasabot nga kita wala pasagdahi sa Ginoo nga siya nagatiban kanunay kanatuntanan. Apan subo lang pamalandungon mga igsoon nga matod pa dinhi sa versikulo 6 ang makatawhan ni noon na miya sa pagpangalagad sa Dios. Busa kanato nga makatawhan nga nangalagad sa Dios mga igsoon, dili kita mubiya sa pagpangalagad sa Dios, mupadayon kita sa pagpangalagad diha kaniya kay ang atong Ginoo Dios maayo kaayo. Nga siya kanunay gayod nagpanalangin kanato sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa espirituhanong butang, sa pisikal nga panalangin, sa finansyal nga panalangin, sa material nga mapanalangin, o ingon man sa emosyonal usab nga bahin. Padayon tas versikulo 8 matod pa, apan kung tugkan ang yuta o mga tunok o mga sagbot, wala kini kaposlanan o tungluhon kini sa Dios o laglagon pinaagi sa kalayo. Dinhi sa bersikulo 8 mga igsoon gisgutan ni Apostol Pablo nga kun ang yuta nga gibubuan sa Dios sa ulan sa panalangin apan tugkan hinuon kini sa mga tunok ug mga sagbot nan mahimong walay kaposlanan ang panalangin sa Dios sa yuta tungod nini ang Dios dili malipay iyang tungluhon ang mao mga sagbot ug unya laglagon pinaagi sa kalayo. Kini mga igsoon sambingay o kini mga sagbot o mga tunok nagkasimbolo kini sa mga katawhan nga namiya sa Dios. Mga tao din gipili ang kasalanan, gipili ang bisyo, gipili ang kahilayan niining kinabuhi. Tungod niya na wala kaymut sa Dios ang ilang kinabuhi, mao kana nga ang panalangin sa Dios dili mag-abot kanila kundili mahimo silang tinunglo o tungod niya na sila pagalaglagon sa Dios pinaagi sa kalayo. O kanang among kalayo mga igsoon, mao ang linaw kalayo nga imperno
alang sa mga makasala, busa angay nga sa atong kinabuhi, kinahanglan nga mangalagad gayud kita nga matinud-anon, dili kita muundang o dili kita mubiya sa pagpangalagad sa Dios. Kung kita mapakyas man o makasala, mangayo ta og pasaylo sa Ginoo ug unya mopadayon kita sa maong pagpangalagad hangtod gayud sa katapusan. Padayon ta sa bersikulo 9 matod pa, apan mga igsoon, bisan kung nagsulti kami sa ingon ni ini, wala kami pagduha-duha bahin ka ninyo. Nasayod kami nga anaa ka ninyo ang mas maayong mga panalangin nga iya sa inyong kaluwasan. Dini sa bersikulo 9, gisgutan ni Apostol Pablo ngadto sa mga Hebrohanon nga wala siya pagduha-duha ngadto kanila. Ngani matod pa ni Apostol Pablo nga nasayod kami nga anaa ka ninyo ang mas maayong mga panalangin nga iya sa inyong kaluwasan. Kini nagapasabot mga igsoon nga kun ang tao mangalagad sa Ginoo, mukuyog usab ang panalangin sa Dios. Sa ato pa, kun kitang mga tao mga igsoon mangalagad sa Ginoo Dios nga tinud-anay, mukuyog ang mga panalangin sa Dios sa atong kinabuhi. Sama sa panahon ni Moises nga samta ang makatauhan nagsunod ni Moises sa ilang pagpadulong dito sa yuta sa saad ni atong panahuna, kada adlaw sila gipanalanginan sa Ginoo, kay ang Ginoon Dios naghatag man kanila kanunay sa ulan sa pan gikan sa langit nga mao ang gitawag mga mana, og tungod niadto wala sila magutmi og busog sila kanunay. Ingon niini usab ang nasinati sa mga Hebrohanon samtang gisulat ni Apostol Pablo kining sulata ngadto kanila. Matod pa ni Apostol Pablo, nasayod kami nga anaa kaninyo ang labing maayong panalangin nga iya sa inyong kaluwasan. Busa kining atong pagpangalagad sa Dios mga igsoon, dili gyud ta niini maalkansi. Naa gyud ang pabor sa Dios sa atong makinabuhi. Kay naa siya nga magpanalangin sa makatauhan nga magapangalagad kaniya nga matinud-anon. Kitang tanan mga igsoon, gusto tagpanalanginan. Kitang tanan gusto ta nga muuswag. Ug ang kauswagan ang panalangin maanaa sa kada usa, basta kay ang kada usa magamatinud anon usab sa pagpangalagad diha kaniya. Mateo 6:33, gisgutan sa Ginoo nga basta kay ang tao muuna lang sa pagpangita sa gingharian sa Dios ug magkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios, ang tanang mga butang nga gikinanglan sa tao kini ipasinati sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Mao kana nga maayo kaayo ang dangatan sa kinabuhi sa tao nga mga lagad sa Ginoo. Busa mga lagad kita nga tinud-anay ngadto sa atong buhi nga Dios aron nga sa kanunay usab kita iyang pagapanalanginan, kay mukuyog kana sa atong kinabuhi. Basta kay mga lagad ta sa Ginoo, mukuyog ang panalangin sa Dios, ang pabor sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ihatang proteksyonan, ihatang iiway sa makatalagman, sa mga balatian, iyatang iiway gikan sa makadautan ining kinabuhia, ug naa ang Dios nga mubukbo sa kadagaya o kauswagan sa atong kinabuhi. Padayon tas bersikulo 10 matod pa, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat og sa paghigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Nadinhi mga igsoon sa bersikulo 10, giskutan ni Apostol Pablo ang hinungdan ngano nga ang mga Hebrohanon sila gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo. Tungod kay sila mga igsoon matinabango naman, manggihatago naman ngadto sa ilang isika magtotoo. Sa ato pa anaa na kanila ang gugma sa ilang isika tao, mao na nga dili na sila iya-iyahon kun dili aduna sila pagpakabana sa uban, mao kana nga sila gipanalanginan usab sa Ginoo. Muni sekreto sa Dios mga igsoon nga siya mo panalangin pag-ayo basta kay ang tao magmatinabangon usab o magmanggihatagon, labi na kun ikaw nakatabang pag-ayo sa buluhaton sa Dios. Mao kana mga igsoon nga mas maayo nga mahimo kitang matinabangon labi na sa buluhaton sa Ginoo, og dili lang kining buluhaton na maoy angay nga tabangan kun dili ang tanang buluhaton sa Dios. Og nagdepende kana mga igsoon kun asa ka gihikap sa Dios nga motabang nga maumbuluhaton. Og hinumdumi nga niining pagiha ikaw panalanginan pag-ayo sa Ginoo, sama sa mga Hebrohanon nga sila gipanalanginan sa Ginoo kay sila matinabangon man
sa ilang isig ka magtotoo o tungod nini ang ilang isig ka magtotoo nga naglisod na kadawat usab sa panalangin tungod kanila. Ug matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon din sa versikulo 10 nga ang atong Ginoon Dios makiangayon o dili siya malimot sa atong nabuhat. Kung gabuhat kag maayo, alang si may sikatao, unya mitabang ka si may sikatao, panalanginan ka sa Ginoo. Kung gabuhat kag maayo, unya mitabang ka sa bulaton sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Padayon tas versikulo 11, daku ang among tinguha, nga ang tagsatag sa kaninyo, magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan, aron matuman ang mabutang nga inyong gilauman. Dinhi sa versikulo 11, giskutan ni Apostol Pablo, ang iyang pagdasig sa mga Hebruhanon, nga sila magpadayon gayod sa pagpangalagad sa Dios, magpadayon sa kadasig, aron nga matuman gyud ang mga butang nga ilang gilauman, sama sa mapanalangin sa Dios nga ilang gikinanglan, labi na gyud sa kasiguruhan sa kalag sa tao, kanang siya makapanunod sa gingharian sa langit. Padayon tas versikulo 12, matod pa, dili kami buot nga magtapol kamo, kundili manig-ingon kamo ni ato nanoo og nagpailob og busa na kadawat sa gisaad sa Dios. Dinhi sa versikulo 12, giawhag ni Apostol Pablo ngadto sa mga Hebruhanon o mga taga-Hebreo nga dili sila magtinapulan sa pagpangalagad sa Ginoo. Og unya ilang subayon kadto mga tao nga mituo sa pulong sa Dios unya nagpailob o kay sila nagpailob man nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Kay ang saad sa Dios mga igsoon iya gyud ang ihatag ni ato makatawhan diin mutuo sa iyang pulong og magpailob. Nang hinaot ako nga kini nga mo mensahe nakatag na usab og kalamdagan sa kada usa karon panahon na usab nga ako magahimo sa pag-ampo. Akong gingyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang ato mamata. Ni aton dunay balatian ihika pang imong kamot sa radio. Ni aton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Satu tangi kapugi no. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw nagapahinomdom sa imong makatawhan, dili lamang sa mga Hebruhanon o Israelinon, kundili sa tanang katawhan nga nagatuo kanimo sa tibok gayod kalibutan. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan nga nahimo sa pulong sa unahunag sa buhat. Hugasi ang among kasing-kasing sa imong atubangan. Solbara o Dios ang among mga problema ug bubui kami sa imong mga panalangin. Hilabi na sa makatawhan nga malipayon ug kasing-kasing nga mitabang nining buluhatuna sa salapianon nga bahin. Ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya ug panalangini ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol. Panagat negosyo, pamuhi kayo panuguban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang nag-antos sa guiter ulcer cancer, high blood diabetes arthritis patol, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liog, buta, bungol, bakul, amang, piang, sanla, stroke, mga giyawaan, lulid, mayuma, insomnia, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmayng masakit gikan sa ulo hangtod sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis gamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong giabog og hinginlan amadata espiritu, masakit umabalatian, gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mamilagro og ayuha ang anaa sa banig sa balatian. O Dios, ihatag ang kalinaw sa among tibok pamilya, sa among nasod, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Og luwasa ang daghang pangkatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amihanan og habagatan. Og himua o Dios ngang tibok pamilya mag-usa sa pagpangalagad kanimo. Kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan ngang tanan mahimo milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, haplas, blessing cloth, healing cloth, agyo, mga medisinag, uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabii, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imong langiton tabang kaloy grasya, pagpanalipod og pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan, sa ngala ni Ginoong Kristo. Amen.
atindo gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Agosto 27 adlaw nga Martes, ang ato nga mga panagtigom anha pagimoon sa Children's Park alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10 sa buntag anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa May Taklobo. Pagkalas 12 sa udto anha sa Municipal Plaza sa Molabi, Sambuanga del Sur. Pagkaalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha sa Residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT Josefina, Sambuanga del Sur. Agosto 28 adlaw Miyerkules adunay kausaban sa oras sa atong schedule. Sa alas 9 sa buntag anha sa Residensya ni Apolonia Ehidio Regidor. Sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, luyo sa gasoline station dool sa terminal. Pagkalas 11 anha sa Residensya ni Uncle Fredo o Auntie Leticia Baroy, luyo sa high school sa Dapawon, Sindangan, Sambuanga del Norte, dool sa LBN apartment. Pagkalauna sa hapon anha sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, at bang sa Municipal Gym. September 4 adlaw Miyerkules anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. September 5 adlaw Huwebes anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. September 6 adlaw Biyernes anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9 anha ako sa Residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motor Pool, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkalas 11 anha sa Residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhi Street, Digo City, luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa Residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. September 7 adlaw Sabado anha ako sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Prok 11 Fatima Compostela, Davao de Oro, dool sa Menteryo. Pagkalas 11 anha sa Residensya ni Nanay Rosa Biho sa Prok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. September 8 sa New Corilla, Tagum o Glupon. September 9 sa Panabo City. September 11 sa Tagbilaran City ug Ubay, Bohol. September 12 sa Dunji, Antigua, Bourbon, Cebu, San Remio, Cebu ug Lanao, Danbantayan. September 14 sa Lampuyang, PUB Corpus, Patag, Dumurog, Katayngan, Sentro Placer ug Tadloy, Luna, Placer. September 15 sa Puro Placer, Masbate ug Kawayan, Masbate. September 17 sa Aboyog, Baybay City, Liti, Ito Matalom ug Hindang, Liti. September 18 sa Ormoc, Palumpon ug Binabay, Merida. September 19 sa Toledo City, San Isidro, Calatrava ug Lipaton, Calatrava. September 20 sa Pentagon, Escalante, Giolngan City ug Himalalod. September 21 sa Mabinay, Bai City ug Panagikan, Dalagit, Cebu. Tambong ug sinatia ang kahibulungang buhat sa Dios. Ug kun aduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo ug mga halad, pwede kana nga inyong itunol kanako personal ug inyo makuha ang atong mga lana sa olibo, haplas nga halang nga color blue ug sa atong lana para sa buhok. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang, text daan ka nako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Og human nimo padala, i-text ang kompletong detalye, ang imong ngalan o sa gisogo, kantidad o control number. Og kining akong pagwali sa radyo, inyo sa madungog sa akong Facebook account o sa akong YouTube channel nga Prince Lark. Og hantod na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalong nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen.
pagkamaayo mo, O Diyos. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing halad, o ikapulo, kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25, pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat, o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.